Maadjong adlaw ninyong tanan. Padung mi karon sa katong nasunugan pito kay daig siyang gamay ang ihatid. Pasensya na dahil sa mga naghuwat sang vlog. 3 days ko naka-upload. Kay syempre ning day off sa pag-enjoyang inahan. Di ay nagtrabaho daris karsada kay grabing gabaan na. Madyo ra pud ilang gitrabaho kay grabe aram ning gubuta des niagi hapit mi na mo. Mao na nga gamang gida nga motor karing maka kay aron makadas magbitos mga lisod nga da. Diha man gining hatag og 2,000 mayatang ihatid karon. So daghang salamat kaadto sa ning hatag. Bisan lagi ginagmay ra pero dako na kaadto ning tabang para nila. Hello. Mandito dito ah. Jules! Kamusta? Halo! Kamusta? Kamusta? Sana all! Nagkagwapa! Halo! Kiraman! Ang kakas-kakas mo, ligo na kay bawa na tayo agas-agas ng tubig na agas ng tubig na paligo ako ng tubig. So mao to syempre nagkamustahay sa amin sa sagasan siya mao dinig nasunugan og nakakita ka sang video before katong nasunugan mao ni siya gikan pa intawon na nang laban nagdali-dali ra nagbarog nga napamunas-punas kay nakakita man ako. Salamat intawon pud sa nang hatag og mga sinina kay naa na gadget siya gilabhan kay naut-ut man lagi tanan. Sabay na kagwapa naman eh. Uy, babe, busin mo dan eh. Sabay na nga nung gabubinignit man mo. Mura dahil po may darit trabahante. Harap ang gibutang ag-Gcash ni suon na mga ginamagagmay ang mga followers to. Dara Jules, kuha sa Jules. Gihatag ni Jules ni. Ay sakat ang picturean kay jag may guna gihatag. Gihatag ni kato lagi di jaw pa-mention katong giing undoy ganina jay gagaw. Salamat te, salamat. Ito te explore nga from followers ni Rami Bohlana. Kay magi-post kay ari sila na magpada-padaan dyan sayang bata ang ibot ang lamang injong ng bir kung iro na ang natabakan kisa maring bahay mo na rin charang dali Wados Congressman Alexie kay Abtik arang ka okay Kapitan po dali, Kapitan Frida. Wow. Lamiga di mag-iisa no. Daghang salamat sa mga nanabang kay automatic katukod na. Halo black pa. Okay kayo Jules. Okay kayo. Salamat sa Ginoo. Harang okay ha. Dito sa opisina ning Dito ang doktor. Doktor dito ang congressman. Ito medyo natawag man siya idarang mga assistant na kuan dito. Ay maayo, okay kayo. Tawa. Harap pa naman ni harapan na. Gibanan po mis among kapitan. Very good kayo. Arang okay Dito ha. mig de Arang ko pa pa ning server oy. Mao man tawo kaon. Kuha po ba na? Syempre. Wapo lagi bana pas Sige kayo, sige kud kada gabi. Bahala na mga laksi. sa umara pahinga tugon man tudlo ira gali. Hindi ko mas... Diyog managkapod. Sayang sa plato ka na magsara mi. Dawat adoy rang inita na pasol ka magtuloy lagi ka na sunog kay pangpasuan. Nani kasi de kutsara kay kuya ko no. Nguduga. Kaya Kasi dek lamian. Asa ta. Salamat kayo te. Palit ka dad, ibang atop, dugang-dugang. Dugang kapalit. Hoy, balik ka gawa ka tamis imbay ko kon. Mo nari po nga turnover po hon. Halimbawa isang kuan nag turnover. Mga race kan, congressman. Mga mo. Ay, dit amo manina mo gula na mo. Mga riwa. Ay nako galo sa motor. Ara kay update. Ay, ning text mo ganito ni katutag dito sa. Nalagi po ning hug na. Sa mga Daghan to ni Hugo pero Among guya mong i-post adto among giusa ba sa video. chemotherapy. Muhatag lagi po mi dato kay nihatag mo sa Japan. Kimo po ni ja. Ay, god. Ano na? Ingat ko. Chat. Laba ko kay ibang pang mga hinatag ko dako Siguro ni na kapag suot na pati, panglabas na Ilabas Kana wasos na pug ko.
Grabe gid taong ka-timing kaadyo kay pag-abot na magabining nit sila kay gipaisnak sa ilahang mga panday nakakaon hinumpod mi inja karon guys inigawa na magpangaan ni manglakaw na pud mi kay moadto mi bitaw sa katong naiyang gi-post pud nga nag chemotherapy kaya napat ihatag pud tag 2,000 kay tag 2,000 man ni sila mo may gipahatag sa naghatag pud inja syempre maadyo na laman makadugang-dugang sa pamasahe ingana inja mamalagi to ning saad man kung nga mohatag pud ahang bahin. Pangayo ra ko da na may agaw diha. Wa, ana? Unsa kay galang gipuy-an dito kay medyo lajo-lajo man dyan naglain maghangibati dani mo nang darhin na lamang ko si jahang bana nang laktod na lamang ko kay mao maghihapon ijah magipong bana gamani sa ilang mga finances ug gastos nila sa ospital nga na unsa kaning saad man lagi ko mutabang ko ani hatag po ko gaha kaming duha steri kay ning saad man misteri duhang mutabang mi kay bisan pa nagkalisod pud mi kinahanglan mo pud ang mutabang kay gipanalanginan ba pud tag maadjong lawas kay bisag nami mga sakit dako gihapong panalangin ba nga abtig gihapon ang mga lawas ba so mutabang gajud while we can syempre especially nagajud sa mga naisakit nanaramang gajilas nga ang buhaton dong adlaw na po ko haon dito Pika Sitio. Ja, siyempre naka-decide ko nga hanal mapud mong ubanin kaya makakita pud mo sa view dari kay ako pud mismo pakakita. So nam ko ni damdad to pampo ko kaadto ato lang putong lahuson. Nalipay po ko ba kay paglabay na sa eskwelahan ha pag high school daghan kadto mga estudyante mo ring balik pitog ang mga kaagi sa una nga magbaklay rami. Pero bisag nga to nakahuman ba pud mi bisag 3 ka kilometros bakla dyan buntag ug hapon para maka-eskwela laman. Karon kay okay naman kadto mga bata kay tagsa na ganing motor agban di kutsi pa. So manihang alma mater sa Alicia National High School pa man sa una dyan nahimo ng Technical Vocational High School. Pero kami may first batch na nahimong Technical Vocational High School ng eskwelahan na. So paghaman sa among tuzo guys mo na tuning lahos na mi sa damo anig dam na ikabaw to naglungilang. Hadzahay ang kinabuhi sa kabaw dani kay mga tunaan dito sa among ara man kapiti kaadyo kay gamay ra magtubig pero dari arang baga ag tubig. Lamion ra gilhang mga kabaw kay dako sila swimming pool. Pero nako dupi kababalaghan nga hitabo daning dama kay namang pinamatay dinhi sa unan. Hanag man to sa una nga na namatay dani bata pa to nakalimot ta po ko sa istorya. Ja kasi undoy kay marites malagi na hangi confirm ni ja ing na adyo kuno namatay dani di ra kuno sa daghan-daghan kuno pa jaradlik kuno. Jan ing nga di ra kuno po na mo dam dari na kuno po dari sa unahan dam. Actually diri ra ni Alicia pero wa po ko kaanhi karon pagka ko katamak daning lugar ah. Ja kay kini lagi ang bana kahilig man lagi suot-suot og kalibunan man ang suito si ja. So daghan pa fish pan guys balam kag napabani sa tilapia pero diha man kibo-kibo basig na ni sa tilapia or pantat baron or daghan hinuy linta dana. So na ni giingon nga dam nga ikaduha wa na may sud tubig ning hubas man guys. Ingod siguro ka init sa panahon kay grabe mo kung inita dari mo siro ning hubas na ni. Naog man ta mi dadton sa kay nahon na di nalaman oy kay mo maghaglukon ja. Kita mo kog langgam kanang tabon kana bitong hinga og kuto sa likod sa kabaw. Daghan na inganing langgamas mga basa kay adto man sila sa mga kabaw kay adto man sila sa tangkugas kabaw manuktok og kuto. Hala tanawan ni Joon ning hubas gasi dagdam. Ingon si undoy daghan kuno po dani sud sa una mga naga gani kuno sila dani. Arang karatang undoy kining kalit mo kog suwagit angang kay kakita bitaw kog bijaba sa kilid arang kadako. Inja kana excite mo ko ka ara magjang kalumoy ka adyo ja dugay nako kakaon tawag bijabas nga aris kalibunan. Kay syempre tuig ka pinabadja pang wa ka pamijabas sugod pagburos na wa na taon ka suot-suot og kalibunan kay gabi dress pirmi. Inja kay mahaglak man po kumudas das di si undoy ang gipaunag das kay arong naihas asi say unag kapaak. Salbahe asawa haway batasan o kita mo ng bijabas arang kahino. Daghan ra bagbunga guys pero hilaw-hilaw pag uban abalikan ra ni di mo ko ganahan mo ipo hilaw-hilaw kay masayang kuban jadi ra na makaon arang ilabog kay gahi. Anyway salamat kay kadto sa mga ninghog dadtong ang gitabangan daghan salamat kadto kay daghan kunog tabang nila ginjuhang mga gipanghog sa ilang Gcash. Inja katong nasunugan arang lipaza dyan na nakakita nga nanay bahay bitong gitukod. Kato project kuno to ni Congressman Alexis. So daghan salamat kadto kay abtik pagkaadyo ba kay luoy pa kadto ning wa tay kapuy-an kana mamudyo-pudyo ra tag di atong bahay. Jaga ko arang lipaza na dari kay nakapangipon ako bijabas. Ako gajang giadjog luli-ili basig napapito na nga suksot nga bunga kay lami jadi ka bijabas arang tamisa. Mao gajang ang ganahan sa bijabas ihas kay grabe gajang tamisa di jadi ikakumparas kana bitong mga magko bitong baligja sa merkado lajura arang tamisa jud mga ihas nga bijabas sa kalibunan. Ako gajagang isi kay paghangat pa na kada may dako nagluto. Mao taon nay kalipay sa mga bata dari sa bukid kining bijabas kay mao ra may madali-dalig suot-suot sa kalibunan nga makakaon pud og prutas. Ani kadto ning bijabas kay taas ni kuan vitamin C aw hayahay kadto katang lawas na ning magsigit og bijabas pero laman gani kay og kanang ning mugliso ana buskag pug imong kuno. So manang advice ug magkaan kag bijabas na itutunan mga nang liso kay na ikaw gadi magmahay bato na kas kalibangan ni jagahi ni jagadyo na gadi gisi jud mo kunot gisak jagagi. Pasensya na mo kay nangup-kup sa kusang bug kay murag magdahining kamay abot na magsum sang bugan. Pero wa gadi ko magmahay bisag pamaak na kusum kay grabe jing tamisag bijabas nga tang nakuha. Hamisun bawa poy buti. So kay daghan-daghan pa sa paghang nakuha ja maghanal manghihambin kay mga tagak ang jagahan kabut-kabutan sa kamot ingani ba uso sa unang wa tay dang salupin. Salupin jud hambinon jud kay ron mga tagak. So mo ni nakalami og diha ka sa bukid kay makakaan ka prutas nga libre. Kung magkugi lamang gadi kag panghuha og mga makaon des kalibunan di na ka mabuntas dari. Pero magdubli ingat lamang pud kay agbanakon delikado ka. Kita mo dan atong view
view karon grabing kapuha ka adyo. Nja nalipay ka jud ko today kay aside sa nakatabang tag mga taong masakitan og mga nasunugan, nakakita po tag maadyo nga view daari nga di pud kabayran. Mga bulubundukin na nga mountain nakita ni sa atbang mo nag-Alicia Panoramic Park, sikat na sa daari nga destinasyon o gusto kang mulaag na arig laman mo dari. Ja pag inquire laman mo sa munisipyo kay nakinahanglan na pag tour guide ug maadto mo kay mga ligid mo na to na delikado ka adyo. Ay grabing lami adyo view na karon mo kagang tuk ni magtan-aw grabe jud kagwapo guys di jud kabayran.